pagbukas sa Kapaskuhan sa Misamis Occidental, gipahigayon na usab sa Asenso Administration ang tinuig nga pamaskong handog ni Governor Henry S. Huaminal. Ning tuig 2025, sa unang hugna ang mga katawan sa Aluran o Konsepsyon, mao ang unang nakadawat sa mga pangnotipoy ng food packs nga naghatag og tinuod nga kalipay sa matag pamilya. Ang reaksyon sa katawhan nagpakita sa dakong pasalamat ug paglaom kay bisan sa kalisod na sinati nila ang padayon nga pagkatiman sa asenso nga pamunuan. Para nila, dili na kini unang higayon apan matag tuig ila kining gikahinaman kay timaan kini nga wala sila makalimti sa pangagamhanan. Hi go! Pasalamat mi sa imong gihatag nga pamaskong handog 2025 karong adlaw sa amuha diri sa Concepcion. Pasalamat mig dako kay aduna gyapon mi governor nga naghatag og kalipay sa amuha. Sa matag Noche Buena ilang giila nga ang food packs dili lang pagkaon kundi simbolo sa gugma, serbisyo ug pag-amuma. Salamat kay ni Gob nga iyagyong giayo ang mga dalan, ikaduha iyahang gihatagan og mga kuanang mga estudyante, mga kaayuhan. Uban na mo nga hatagan pa gyud minyag kuan kaning ang para sa among pang-uma. Napagyo pamaskong handog na mo nga gihatag ni Gob. Salamat gyud kay ni Gob. Di man mi makapalit ani kamera. Wa man mi may kwarta ikapalit ani. Nagpasalamat pud mi ni Gob nga sa tanang panahon nga iya gyud mi gitagan. Kung kaniadto daghan ang walay igong handa sa Pasko sa lungsod sa Aluran o Konsepsyon, apan karon matag tuig ilang masaulog ang Pasko nga malipayon og puno sa panagiusa tungod sa food packs nga ilang mahikay. Malipayon, ma'am. Nakadawat ko pinaskuhan gikan sa sa inyong mga programa sa gobyerno. Sa una wala gid mo, ma'am. Karon salamat kayo kay nanay ihanda na mo pamasko nanay kang gobernador nga kang congressman gipanhatag. Tako may kalipay kay birthday po sa akong apo pohon, para po ka-dogang paghanda. Daghang kayo salamat. Kini nagpamatuod nga ang Asenso Administration ni Governor Henry S. Huaminal padayon na naghatag og tinuod nga serbisyo ug nagsiguro nga ang Pasko sa matag Misamis nun mahimong panahon sa kalipay, paglaom ug panaghiusa.